Mayong adlaw katauhan sa Dios sa sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-umag mga mananagat. Ing mausab sa tanan nga namati karon. Ako ding timbaya sa ato nga mga kandidato nga unta sama sa atong ebanghelyo ni atong Domingo din diklaro gyud sa Ginoo nga siya adunay kausaban sa iyang panagway dito sa bungtod kita usab sa atong mga kinaiya ang mga kandidato. na untay kausaban pud ako nang gisulti tungod kay antugong miaging sabado pizza 12 kanang human sa misa sa lubong mi lakaw mo ko dito sa karangan unya tanggan maging kandidato nya ga double parking pagyud ang mga pulis mga pulis pagyud ga double parking ang ilang mga gwardiya nya double parking nya kuyaw kaayo kay nya duha ka semana miagi do na dasmagan. nadasmagan nya ang mga pulis na ino, nagdouble parking, mga pulis nga mi mi gwardiya sa atong mga kandidato na alas, alas kuan kana mga alas 4, alas 4.45 ka na, nga nahitabo, niya Sabado, pizza, pizza dosi sa Marso, humangyod sila tingali nga mi soroy-soroy ang mga kandidato dito nangaon sa Kiningyo Karangan Road, kung ang mga polis board ga double parking, galisod taglakaw nga mao na ako ning gisulti para ato pong ma ang mga pulis kay harun sila mo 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 follow yun, rule of law ako gali silang giingnan nga asa ah, namong balaod ani nga double parking mamo. mo nga ningi silang nikatawa nagtuo silang nalipay ko ako malipay oy kay kamo ang gadala sa balaod inyong puyan ako ning panawagan sa tong mga kapulisan sa probinsya kato sa mga police of the province nga inyong tumanon ang mga balaod sa ato nga mga kadalanan e eh, kamo man ang nag parking sa ato patulon ang nagpark, park usa sa right kung magigikan ka sa usa sa right duha ka right nya usa pud sa left nga, double parking na da, triple parking na kuyaw kaayo sa dislasya pero mingisi lang sa so, diyang akong gingnan nga oy asa naman ang balaod dinhi eh? no more rule of law hmm. naotunta nga ato ka nang mapuy-an this is this is to remind our policemen that they are not exempted in terms of the laws of the province particularly the laws of the the road courtesy basic road courtesy ako ning gisulti para makahinumdom kamo nga bisan kun do na gi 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 gigardahan gi nga mga kandidato pero panahon sa anak na sa road sa karangan kay mga unmog barbecue dili mo exempted sa mga dalan mga balaod sa dalan tungod kay kuyaw nga maglakaw ta gikuyawan ko kay gamay na kayo ang dalan yung na kusog mo ang atong ebanghelyo nining adlong merkules pizza size, bulan sa marso atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo Samtang nagtunga si Hesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila, "Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus." apan sa katolu ka adlaw banhawon siya Unyang asawa ni sa miadto kang Hesus uban si mga anak miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya og mi usa ka butang nangutana si Hesus kaniya unsa may imong gusto siya mitubag isaad kanako nga kining duha ka anak palingkuron mo sa imong tuo o sa imong wala kon maghari ka na si Hesus mitubag kanila wala mo masayon sa inyong gipangayo Makahimo ba ka pag-inom sa kupa na sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, Oo, makahimo kami. Si Jesus mingon kanila, Tamo, makainom gayod gikan sa akong kupa apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkurun sa akong too o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni atong Giandaman ni ini sa akong amahan. Sa pagkadungog ni ini sa napulo katinunan, nangasubo sila sa duwa ka mag, magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan nasayod sayod ka ngang mga punuan naghari sa mga tao o ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apandili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa buot mahimong dako, kinanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran. Kung dili sa pag-alagad, o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ebanghelyo sa tong ginoo, daigo ni Kao Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo gasugot sa pag-ingon si Jesus padulong sa Jerusalem. Kining bililhon kayo kining mga gisulat karon sa ebanghelyo ni San Mateo sa Kapitulo 20, Versikulo 17 hangtod sa 28 o ang Versikulo 17 sa, sa kapitulo 20 so gasugod nga si Hesus nagtungas paingon sa Jerusalem sa ako nang gikaingon kining meaningful usa kini ka very touching statement nga ato nga mahibaluan tungod kay si Hesus mismo ipadulong sa Jerusalem ug ang pagpadulong sa Jerusalem mao ang kabubuton sa Ginoo sa pagdawat sa kabubuton sa amahan Sato pa out of freedom, out of uh, uh, out of his will, he followed the will of God, the will of the Father. Ang Jerusalem God, timaan God sa pagantos ni Iso Kristo. Sato pa di ay kung maghistud galing Jerusalem sa dina sa Biblia kini ato yung ato yung handomon ang Passion, death and resurrection of the Lord sa ego ng atong huna mauraman ang mga kalisod. Pero ato yung hinumduman nga ang Jerusalem, gatimaan kay balaang siyudad sa ginoo, nagtimaan kini sa kasakit, nagtimaan kini sa pagkabanhaw sa atong ginoo. Pero mag, man bitaw nga, hinumduman ninyo na sa dihang si Jesus, mipadulong sa si Jerusalem, ang mga tao, tingali, pod ko ito kapamaagi, daw gibabagan si Jesus nga dili pa agion tungod kay si Hesus nagpadulong man sa Jerusalem ug sa ako nang ikasulti ang Jerusalem timaan sa kasakit timaan sa pasyon timaan sa pag sa pag sa pag pagdawat ni Hesus sa krus ngayong pasanon o mao nga nindot kayo kini nga usaka ka teolohiya istorya nga, nga, si Hesus nagtungas padulong sa Jerusalem pagpakita nga siya anda mudawat dawat nga siya kinasingkasing nga mga mupasan sa krus nga siya kalipay nga iyang dawaton ang ang sala sa katauhan aron mahatagan o kaluwasan aron iyang ban, iyang buntugon ang kamatayon unya ang, imad, ang ibanghilyo ang mipadayon sa pag-ingon nga pamati ka nagpadulong kita sa Jerusalem, o didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari, sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman sa kamatayon, unya itugyan siya o bugal-bugalan, latuson, apan sa katulog kaadlaw, banhaon siya. Dini, atong makita, atong makita nga si, si Jesus, mihimo sa katisismo ngadto sa katauhan nga ang atong nga siya mismo magantos nga siya mismo mupasan sa krus nga siya mismo mamatay apan sa katulong kaadlaw siya banhaon ang nindot din himao nga aduna gi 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 giluk, giluk, nga istorya ang bahin sa duha ka mga anak ni sebedio si ang ang asawa ni Sebedeo, ang inahan, miadto kang Isus o miingon, Ginoo, kung maghari ka na, palingkura ang ang duha ko kaonak, ang usa sa imong wala, ug ang usa sa imong too. Kining lindot kayo, no? Nga ang inahan, doon pangandoy, nga mamahimo nga kinibitawang comfort, nga anay kalipay ang iyang mga anak. Limang ka, palingkuron gud niya sa iyang tuo palingkuron gud niya sa iyang sa iyang wala sa to pa ang iyang duha ka anak iya gyung ipasiguro nga kining maglingkod aron muhimu usab sa kini bitawng murang murag muambit sa kagamhanan muambit sa pagdumala sa katauhan mga mga ginikanan mga inahan nalipay kayo ako nga kining gipakita gyud ni sa atong ebanghelyo karon nga the role of a mother to see to it that her children are in the are in good place pero kining dinhi atong makita nga gikoreksyonan dayon sa atong Ginoo ang atong Ginoo dili gyud gusto nga kita mamahimong mapahitas-on nga kita mamahimong kining Dan na ba'y garbo nga taas na kaayo. motong atong ginoo maka makaako ba ka mo, makain mo, inum ba ka mo sa kupa nga akong imnan? Nga miingon dayon, mingon dayon sila, oo, makainom kami. Ang kupa, nagpasabot kini og suffering. Ang kupa, nagpasabot kini og mga pag-antos. Og tinuod, tas sanglit sila, mga disipulo man, mag-antos sila. Kaya ang tinuod nga manununod ang tinuod nga musunod ang tinuod nga disipulo ang tinunan sa tung Ginoo mao man nga andam mupasan sa krus andam magpakamatay unya musunod sa tung Ginoo sa iyang mga lakang O gidawat tayon sa mga apostoles dining ka apostoles mga anak ni Zebedeo pero ang atong Ginoo miingon dili nasayod kamo nga ang mga punuan naghari apan dili kini mao ang paagi nga ngay ninyong sundon Kung usa kaninyo buot mamahimong dako kinanglan nga magalagad siya sa tanan kun usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan kinanglan nga magpaulipon siya sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran kun dili aron sa pagpangalagad laktod nga pagkasulti ang di ay kinidi ay mahimo kita nga labaw gi usa makita di ay diya sa tong pagpangalagad gipasabot nga kanabitawng kanabitawng mamahimu ka nga numero uno sa pundok tungod kay ikaw mi alagad mo nga ang ang tatak sa usa ka mayor ang tatak sa usa ka gobernador ang tatak sa usa ka kongresman ang tatak sa usa ka barangay captain inyong obligasyon nga mualagad sa inyong katauhan dili kay kamo mao ang alagaran mao pud ni sa simbahan akong gihangyo ang atong mga kaparian nga ato gining hinumduman nga kita gihatagan og moral responsibility i chose the word moral responsibility because it evokes mandate from the lord that you have to accomplish and fulfill it Importante kaayo nga kining ato yung buhaton ang ato ng mga responsibilidad. Ang atong responsibilidad mao ang alagad Kung ikaw niya mamahimong mayor, kung ikaw mamahimong konsihal, kung ikaw mamahimong kapitan sa barangay, kung ikaw mamahimong gobernador, ang imo diay di ay nga tatak, ang imo diay ay nga giaplayan, ang imo diay ay gibutaran di ka sa mga tao, aron mo alagad kanila, gipili di kanila, aron ikaw mao ang mualagad O mao sab kini ang anaa sa simbahan kita giordinahan ikaw giatagan sa sinina sa habito sa usa ka sa kamadre aron ikaw mualagad hinaot nga ato kining puyan igsuon atong hinumduman sa atong ebanghelyo karon nga si Hesus andam nga mualagad, bisan diha sa pagpakamatay sa krus. Miadto si Jesus padulong sa Jerusalem pagpakita nga iyang gidawat ang pagantos, iyang gidawat nga siya mupasan sa krus, iyang gidawat nga siya mamatay apan iya usab nga gidawat nga adunay pagkabanhaw. Unya ang ikaduhang punto sa tung ebanghelyo, merong punto mao nga si Jesus mo pasan sa krus apan sayang kamatayon moabot usab ang pagkabanhaw ang ikaduhang pagtulunan mao nga ang usa ka mo, mo makainom gayon sa kupa nga timaan sa pagantos nga ang pagantos di ay mao di ay ang pamaagi aron kita mamahimo nga limpyo pinaagi di ay sa pagantos kita malimpyo that is why there is a saying which goes this way, gold is tested by fire. Pasabot nga, ang tinuod nga bulawan, makita lamang kung siya itusun kun siya sunugon dina sa kalayo kay mo gimaw o musidlak kayon ang tinuod niya nga kinaiya. Gold is tested by fire. Unya ang ikatulong nga punto mao nga ang mualagad kinanglan magpaubos. Sa padi pa ay, ni Jesus ang, ang kasakit, madulong sa Jerusalem. Ikaduha nga ang tinuod nga tinunan, mo antos usab. Ikatulo nga ang tinunan, andam nga mo alagad. Igsoon, e ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya timpo sa timbunga siya mamunga igsuon ugma na usab kagahapon na birthday ni Father Ray Pernia belated happy birthday Father Ray Pernia inauton nga sa atong pagsaulog sa atong birthday mamahimo kitang mas balaan o om, ang atong pagpasalamat sa Ginoo karong adlawa, Marso 16 ang Budget Performance Review sa Arzayusisan Commission on Education. Kami si Father Ondo Roma, si Monsignor Boy Naron, si Ma'am Rosa Lantaka, Ma'am Ajin, o si Ray Janre Magkilat, musuroy sa mga iskulahan, o Karong Adlawa, Merkulis, Marso 16, muadto kami sa San Nicolas School of Plaridel, sa Buntag, unig sa hapon, adto kami sa St. Patrick High School sa Bato, Laridel. Nga ugma, Marso 17, adto kami sa St. Francis Xavier High School o sa kining adto sab kami sa St. St. Sa Matthew High School sa Aluran. Marso 17 kana. Uy, hinumduman na to ah. Ang Marso 17 kining piyesta biya na. Piyesta biya na ni St. Patrick kada si Saint Patrick usa kana ka Santos sa Ireland mo nga atong iampo ang pangaliya ni Saint Patrick nga unta mapuy puy na ang kasing-kasing sa atong Ginoo ug hatagan og kalinaw ang Ukraine ug ginaut unta atong iampo si Mr Putin nga unta mausab nang iyang kinaiya ug dili na niya sulungon ang Ukraine nya atong iampo ang Ukraine ang katauhan sa Ukraine nga unta sila uh, panalipdan habulan sa proteksyon sa atong Ginoo ug dili unta sila ma-daot, inaot unta atong iampo usbon ko ha iampo si Mr. Putin sa Russia nga mausab ang yang kinaiya atong iampo ang katauhan sa Ukraine nga sila panalipdan sa Ginoo ug walay dako nga kadaot nga mahitabo atong yampu po nga muhunong na ang gubat dina sa Ukraine. Igsuon ang mayong balita nga mong pulo, igsoon, ang pangaliya sa mahal nga Birhin Maria, nga gisangpit sa mga misa-misnon nga sa Sakuta, ang ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa mahan, sa anak, at sa Espiritu Santo. Amen.